Mas gipaugtan sa otoridad ang seguridad sa Island Garden City of Samal karong dagsa ng katawhan sa isla alang sa holiday season. Ani ang report ni Jandy Esteban. Dagsa na ang katawhan nga mobisita sa Samal Island karong holiday season. Busa gipaniguro gayod sa otoridad nga walay makalusot nga daotang elemento o mga kontrabando. Ilabi pa nga kagabi, dunay nahitabo nga pagbusikad sa Cotabato City ug Maguindanao. Mismong si Samal Police Deputy Chief Police Major John Rendaje ang mituyok sa mga vital installations sa isla, sama sa mga pantalan, simbahan ug beach resorts, aron masuta ang ginapatumang security measures. Nagdublita og deployment, so all available personnel ato ag yung gi-deploy karon sa area. Labi na dire nga ang volume sa daghang tao is pasulod kay kuan man ni siya, boundary security man namo ni. Kuti nga ginahiling ang mga gamit sa mga pasahero ug mga sakyanan patabok Samal Island. Ginatan-aw usab nila ang sulod sa utility box sa mga motorsiklo, lakip sakay sa mga private vehicle. Okay lang sa imo nga hugot. Yes, ma'am. Yes, opo. Para kaning secure atong pag-ano go dire para iwas sa unsa sa kaning mga daotan. Opo. Okay kayo sa security diri sa Samal. Okay lang, bahalag malangan. Okay ra gyapon basta sa atong safety. Nagpakatag na usab og PNP personnel uban sa Task Force Samal sa mga simbahan o beach resorts aron masigurong hapsay ug malinawon ang bakasyon sa mga tao. Sa beaches nato nakatabang og dako ang katotong mga tourist police unit, no? Naapod sila sa beaches, kauban sa to ang mga personnel. Amo ang mga security, mga kapulisan namo dire. Halos taon-taon nagabalik dire, nagarubing kay para sa among mga guests nga aron safety pod. Kauban si Mel Colmenares sa kamera. Ako si John D. Esteban para sa One Mindanao.